May kagapok ni. Gawas gana kay wala. Kani sila guys, ahaning ipangasabaan kay Chris Marjorie di na ganahan mo gawas. So ano gaza na wani gawasan na bantay nga wala ni magawas-gawas so karon di na pwede di mo gawas. Wala ganahin mo gawas so, gusto ra dito sa kwarto. Hi guys, majong buntag. So karon ga magluto day ko uguan kana na ay utan. Ja ana pa ning gisahon ang butakan og kanang naay gamay nga karne. Ning kubasa og sayuti. So pasensya na masang naong guys. Ang buhok pa ko kapanudlay kay nagapas ko sa oras labing bisiya lagi na orong panahon na. Ja jaran habanganan nag maka lugar ko mo sa kwarto. Grabe ang gams jud. Grabe nanja arang nang gamaza ni ang naong nagniwang nako. Tingad sangat-ngat. Ja kanang naay para laman ning giboy sa biran guys kay grabe mga iro sige pang uwang ang sabas danggan paminawon. Ja kaniday ko basa og kaniyang gihiwa nga sayuti na di mag kuanda ni mag-deliver day kada so itong adlaw Friday man siguro ay Sabado man siguro sa hapon marag na ay marizat dari nagdaog magtikab. So mao ni ahang gipalit. Ja karon ahang pagawason to si Marjorie kay murag wala ko kasabutan ng bataan na wala gawas taros karto si glub di na jud mo gawas. Pila na kasi mana mo gawas. Pati ko di magpaputol kay isara ko nung papay isang paputlon. So lisod gazo guys. Kanang naikuan. One day nag-prepare na ko kuan. Nag-isa sa day ko kuan. Utan. Sagula na gamay na ano. Yung marang sigar pag nagdaan ng kuan guys. Lawoy. So pasensya na mo sa saba kay parang na sa to sila trabaho sila sa Royog si Akil. Kuan sila barina kay nangabang lagi may barina anja. Sayang pa dog di magamit og sanso sa inabangan laba. So ahasang pakuan ng karni gamay guys kay mamjendehang pakaan kay arong mawag ang hit. Kaya pa ni mo igisa inag pa kuanan ni kuan siya maka mo gawas na yung mantika. So sang ipakan sa ito karne na meron ni karne guys kalami kanang isa pa na maggisahon ag gisahan he. Kuan kana nay ahos o sibuyas. Pasensya na mo guys kay agahong kanang nahisa ni ang utok maramag di naman mo gana sa bani mo ko kasabot. Naday naingon nga batukog doktor tugod na ning kuminsang vlog sus nabong na jud nga tug doktor nja kang ginom ron nakatong pre-bagalin nga makakuan sa makawa sa atong memory ang pamina mo ra gawa na kang kita ko kakuan dito sa utok. So pasagdi lang guys basta kay napatos kalibutan. So karon anong gibutan nga gahos. Anay mantika ay na may mantika ning baboy gamay yung siya harani kuan para laman siya kuan magigaway mantika Anja mo to guys ang gingon nindo nga naningin nga dong kog doktor ang nagana na kog doktor ma'am siguro karon pa to sa nakita sa vlog na ning comment. So doktor gabi nagana nagahangyat tuan ja dalag sibuyas nilunod para mahumot. So, anong giluto guys?
kay si Marjorie ganahan man siya og kuan kanang ganahan siya iyang paborito nga kanang pagkaon utan kanang kuan kubasa so manihan ni sa gid lang po nagamay nga baboy kay arong malami. Tsama dito pa natin sa ang istorya kay wa mo ko ilang ko naharaning gid sa birang guys kay padaw na gid saba ka adun ja parang na mga iro sige uwang-uwang. Diya mga to haraman tong itubag tong ning comments nga wa kuno kuning atong doktor so doktor nalaghan ka din ako ng atong doktor lagi mao na yang haraman ng istorya. So uban gado mo gud hibaw nga sige na ko kanang nay pa check up. Sus ora nagana sa ko pa check upan guys. Nagasa-asa na ko nagpa-check up. So bago lang siguro tong nakakita sa vlog mo tong naka kog doktor di pa ko dugay ni pa-check up pud. So dana guys anang gilunod agkoon. Anan ay tuutan mo ra ni siya. Gisagol kay bisit bandar gid mga tanan darin jaga hapon gusto ta kog batong og taong dito sa hanggi. Yan kanan ay di odira na mo dani tidak kay mahutan man so. Wala lang kanina naman gid. Duha lamit na ni guys na may kuan na may karne. So ako guys, ang kasaba dyan ko nila sa Marjorie. Kaya nasungot ko kay Arnang Kaluspad kay Toras Korto. So karon magawas ko kay ganahan mo to na si Ingani nga sudan. So man niya sanggi lutuan o kuan ginisa nga kubasa. So dana guys, luto na ni. Mga onami. Diya guys, ang gihiwat dari si Marjorie gawas na siyang dumar karon kay halaging giingnan nga magawas kay pwede na lang nos para dito sa kwarto jadi siya kalanghap og pisko nga hangin ganda man ni jang lamisa dani og isang kuranan kay arong ani sa dani magtambay sa sala basta ang arang dani guys kay masinagan man sa adlaw sa kwarto wa man jud kay arang kakulog man hindi lagi kuno siya mo gawas. May kagokpok ni. Gawas gana kay wala ko gawas. So ako, mga Sabado ko kay hindi mo patuna ho, dili na pwede kay naa mo gud sang makamot sa mansa mo. Ay gas gawas sa kwarto di na ganahan mo gawas. Ani hanggi sermonan. Diya guys, pagkahaman na hoog kasi kasukuan kananay pamahaw, maanapod ni arin ako dari guys so kaning ang labonon guys aning ipangtangtang kita man kasi mas nagilas na ang vlog nga kanang nagilis ko budget dito sa second floor sa taas sa kaya na may naginanod nga mga kanang mag-audit dito sa parang hospital so ang gilisan mo ni mga punda og habo og kuan kanang naay bedsheet wa man ni hugaw guys so aha na ni gibabad gabi pa so karon na hagi banawan na pud ngani ko ka busy dari pero sagdi lang mag busy guys kay naka na pong mga grasya ani abot so may ko grasya ni abot kay may mga nangabang sa kang inday nga kuan nga room dya hinay-hinay madalaman ang ta guys og kanang naay makuan mapuno so ani jaga mong silong tong silong na mo kay marag usa naman to ka kwarto ang bakante katong tunga so karon na napi ning inquire. So guys, pasensya na mo sa saba kay bana mo dari nga dagat. So, ingani ko ka busy karong mga panahon na. Diya, bisan guys, og nakoy gibati, malihik man ko dani, diya madto pa hinunog mag trabaho ko kay kontra sa magsihik ko dadto og kanang naikuan dehigda. So, malingaw ra ko sa hang trabaho dari. Diya, unja na pud mag kuan na pud taas. Ti na pud ko dadto gunsay ang ibuhaton.
So napadjud may kwarto duha nga pa kadto na finish kay kuang pa sa og arko ba og itimkot. So inanglan jud sa mahuman. Ang CR depot guys, wa pa pud nahuman tos old building. So ang nangabang dani sa among kuan puro sila OJT. So na pa mi mga bakante sa kuan sa bed spacer. Harang ko tanawon nun guys sa mga bakante sa bed spacer. Unja murag na po ni inquire yung problema kay pali ka adto mahinlo eh. So nihalan nga jud ka na ay hinlo. So, bisag wali nagkamot, sana all. Nakalabag hapon. Hindi ko na nantang maningkakay dito tayo, guys. So, bisod. Bago kaning initron, kaning, kung ano, kana na ay mamara ni makatuwa siguro nitong kuana. So, guys, by next week siguro, haram mo mong istoryahan kanang na sugod-sugod na magpanindan dya. Dari guys, so kinsay ganang magpaluto kani mga nangabang dari. Napa-order kami og sa pamahaw. Sa kanang naay or kanang naay request laman sa karing mga namuso dari. Manehang kuan guys kay pamazo na laman maknay ginagmay dya. Si Inday po na maligjag online. Ikari pangamong sa ka kuan dari. Yung asawa o foreigner, napinegosyo siya nga, maglutog merinda. So, namaligja mi, mazo naman namin 5-5. Hindi, parang na ay, mazo na naman na piso-piso. Kanta sa atong kain. Yung pagkaan, yan na lang ginagmay. Money agamang bid species ragaban na kalabonag mga kuan mga pum kaya mo nang ipanghatag datos mga ngadjog kuan ngadjog kanang nay singa dani ngadjog extra bed. So mao na ni ang mga bed kuang pa jud mig pum te kuang pa mig pum. So kana duha na mo ni guys agamong room nga bed spacer abog pa para mamaylo. Ha? Asa kuno kan sibaw dapit? Ate. Babaw sa apa ka Sa tikuan. Anak karsada. Ate dita. Karsada babaw ka undoy. Atbang Undoy. MYL. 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 Nakamanay kan sibaw. Sakay ka. Saka sila sigol. Negosyo ka, nagdegosyo ka, jadi ka mo sakay? Sakay! Naka ba? Tama kasli. Hadlo ko sa kuyong bayan. Hadlo ko sa kuyong bayan. Ay, drive. So guys, this ate. Hi sa ate sa ang YouTube channel. Ate. Ate, tabang sa. Daw sa ate ng hinlo. La. Uyog, bakuyog ka. Ang bitag kuya, kaya makatuntukan. Si ba ako no, day? Diyan ka rin, ginuho ko. Agari, butangan pa rin mga pum. Ano mo ipom? Di kuwangan mi sa mga pum. Saon man yun. So, kani guys, so panah-skim ko, pwede ra siguro, di ba sa at least na na-airco ba? Pero, ano ka ba na kana lagi ti, diyan kay, saan? Pagpa ako, mangitag pangustos rin, nagkaman nag-upload sa vlog. Murag kuan. Kanang bitaw ato, highway ato. Na ay carton nga puro gamit. Katong mo tesa ti wit ti ha. Dai wa pa mo. Manguskus po ko dali siya magkontak ko magtiwas ako sa magtiwas ako sa vlog. Yan mag-upload sa koron. So karon guys, magkuskus mi dani nga mong sagron. Kani wala ni mo tiles. So kay alangan ni naman sa budget. So karon magkumbati maglinis natin magilis ako nagmanas ang vlog. Unsa guys, marote ang vlog karon. Thank you for watching. Bye bye. God bless us all. Bye bye.